Marang baka mo kun hain kita yan nga party didiha na didiha oras Eastern Samar. Malingi kita nga diha. Nga dihan ginihimong hanging braids didiha na tipaka diha basod. So amo ni yan hitsura didiha. Loyuhan terminal na bago nga terminal han oras Eastern Samar. So yan na adi kita pagkadamo man yan dyan mga kabataan. Adi may dyan mga nagpa-practice yung sayaw. May daliwat na katambay lang dito ang ligid. Ma-shoutout ka mo. Shoutout ka mo. Shoutout ka kanay. So amo yan ang didian hitsurahan na sunset. Adi kita yan na ligidhan na. Natago man hira na diri pa kita kamera no. Pagadto na ko no sinurup na adlaw. Amoy ni nga na didi baga marisuman. Bisan ko niya na kung pala na hinihimuhan na didi nga para dahan adto ni mga gamit didihan. Paghimuhan na kalsada. Okay gina. Nga natin mga gwapo nga mga photographer di kang LGU. Shout out. Baga kapag kita no damo na gud na iban nga basura kayo baga gutingin naman la may dapagad pera-pera nga nalitaw no pero dire na sugad hadto nga baga mahugaw man adin nag tutukayan era pukot na ato na wala na kita nadlaw.